Hello, good morning sa tanan nga nagkadungog nining akong programa karon. Og niya na punta, nakabalik na punta. Og ato ni siyang dako nga ma-appreciate nga ang gugma o kaluoy sa Dios naghatag yun kanato og lutsanan o pamaagi nga magkabaliktan ining iyang pagtuon sa iyang pulong. Og maayo gyud kaayo ning Ginoo nato. Tudi ay mga higala igsoon. Kumusta ko sa akong mga amigo nga naa na nagpuyo sa nagkalain-laing suok sa kalibutan. I hope nga namo karon sa mga maayong panglawas kay pinaka-importante ni siya nga doon na tay mga maayong panglawas. Okay, komportable ang atong pagkinabuhi, ang atong pagtrabaho diha sa laing suok sa kalibutan. O usab sa atong mga amigo nga naa na nagpuyo sa Luzon. I hope nga naa mo karon sa mga maayong kahimtang pod. Hala kumbati mo og trabaho diha. Nga I hope nga naa mo'y mga blessing nga ihatag usab sa Ginoo. Og siguro di na nato ni siya tas-on kining atong introduction dinhi, ato dayon ni siyang pagsugdan. But sa di pa ta mo padayon, ato naman yun ni siyang naandan nga magampo sa ta. Kay importante man ning magampo ta kay kung wa gud tay pagampo, hindi man ta mahayagan sa matuoran nga ipadayag sa Dios nato karon. Muna magampo sa ta. Atong idungo ang atong mga ulo. Dalaygon nga Dios tagiya sa among kinabuhi. O Dios, walay puas ang among pagpasalamat. Nga bisan luyos sa kabisi sa among pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan sa ko nang giingon o Dios ang imong gugma o kaluoy. Nagpadayag kanamo nga imo ming hatagan og tsansa karon sa pagpabalik sa pagtuon sa imong pulong. O Dios, among imbitero na sab ang imong balaang presensya nubanan sa imong balaang espiritu. Kaunta imo ming giyahan tudluan karon sa kamatuoran nga among paghisgutan. Og salamat o Dios nga imo ming gitubag kining among mga pagampo og inubanan sa among mga kaluyahon. Kining tanan among gisalig gilaumang madawat o uban sa kapasayloan sa among mga sala. Tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Higala igsoon kadtong milabay nga mga pipila ka mga adlaw atong ginahisgutan ang gitawag og Trinity. Ato ni siyang ginatun-an kita hisgutan o ngani atong nasayran nga ang Dios is unique mga higala igsoon. Unique kaayo ning Dios o kini nagpadayag nga ang Dios is caring gyud kanato og nagpadayag usab nga nagpadayag sa iyang dakong gugma. O ngani kung atong tan-awon ang activities sa Dios mga higala igsoon, sama nining mabasa nato sa Genesis 1:1 o Mateo o Salmo 24:1 ug 2 nga ining Dios usa ka kreator. Wigin pak atong makita masabot diha nga ang Dios kiring kaayo tungod kay pagbuhat niya sa tao. Wa gyud niya buhata diha sa ikatulo ka adlaw. Wa gyud niya buhata diha sa ikaunom ka adlaw unang adlaw. Gibuhat gyud ta niya sa ikaunom ka adlaw. Kay nasabot sa Ginoo nga nagkinahanglan ta niya ng mga butanga before niya gibuhat, sama ng pagkaon, sama niya ng adlaw, o sama niya ng gitawag mga isda, mga gulay, mga utanon. Iya gyud ang gibuhat before gibuhat niya ang tao. Tungod kay nasayod ang Ginoo nga nagkinahanglan ta niya ng mga butanga. O iyang gibuhat first ang mga kinahanglano nato before ta niya gibuhat. Ana kadako ang gugma nga gipadayag sa Ginoo kanato. Og winin pa kung atong basahon usab ang Hebrews 1:3, ato pong masabot nga ang Ginoo usa ni siya ka upholder sa kalibutan. Lagtod nga pagkasulti usa ni siya ka tag-iya sa kalibutan. Nga atong masabot usab nga bisan tuod makasasala ta pero wa ta hinginli niya. Wa ta niya pahawaa dinhi sa kalibutan, wa ta niya papuy-a dito sa asa baron nga mga kalibutan sa Mars baron. Ipapuyo gihapon ta dinhi sa kalibutan mga higala igsoon. Ana kad nindot ang kiring sa Ginoo niya.
O gani ang Deuteronomio 5 ug 6 ug 2 Korinto 5:19, ang Dios manluluwas gyud ni siya. O even though makasasala ta, gihatagan ta niya tsansa nga kita mahibalik aron ta makaambit niya ng kaluwasan. O gani Isaias 46:11 nga kun doon na tayo mga dagkong problema, maghatag ka nato og kasulbaran, maghatag ka nato og doon na tayo mga dili maayong problema, siya mao'y musulbad ni ana. Unya mo pasaylo nato Deuteronomio 15:6 og 2 Pedro 3:9 nga ang Dios maghatag ka nato og kapasayloan sa atong mga sala. Og angayan nato ni siyang simbahon mga higala igsoon. Kay matod pa dinhi siya may muhatag kanato og kinabuhing walay katapusan. Og atong nasayran nahibaluan nga ang makabuhat niini nga mga butanga, ang makahimo niini dili gyud pwede ni nga mahimo sa unggoy. Dili gyud ni pwede nga mahimo sa dili person. Ang makahimo niini mga butanga ang person lamang mga higala igsoon. Mao na nga ang 1 Timoteo 1:17, ang aksyon sa Dios mga higala igsoon, nag-confirm ni siya nga siya usa ka person nga Dios nga nagpakita sa gugma niya sa tao. Ana na siya kanindot og ngani atong ginahisgutan o akong gipakita ninyo ang third person sa Dios nga mao ang espiritu niya. O ngani nagpadayag nga kining espiritu dili gyud ni siya usa ka gahom, kundi usa gyud ni siya ka unsa man, a person nga Dios pod nga usa og tumong og tuyo alang lang sa kaayuhan sa tao. O ngani ako pong gisgutan ang second person sa Dios nga maong iyang pulong, o gatong nasayran nga kining pulong nga usa ni siya ka Dios ug usa pod ni siya ka person, ug ngani doon ni siya duha ka nature sa pagka-Dios ug nature sa pagkatao. O karamong takna sa kabuntagon ato pong hisgutan o tun-an kining amahan sa pulong nga mao si Hesukristo. O ato ni siyang gamay karon nga hisgutan kung kini siya usa ba gyud pud ni siya ka person. Well, klaro na kaayo mga higala igsoon nga usa ni siya ka person, kay ngano man kay ang iyang separation nga personalidad, ang iyang separation o ang iyang anak usa man ka person. So di man pwede nga ang gamot, for example mangga, di man pwede nga mobunga og santol. So kung unsa ang gamot, unsa ang ngalan, mangga pud ang ibunga. Mao pud ni ang amahan mga higala igsoon, since nga aduna siya anak, so simpre ang amahan person pon. So di na angayan na siya diskasan pa, di na ni siya angayan nga lalisan pa. Klaro kaayo nga kining amahan usa ni siya ka personalidad. O usa og tumong og tuyo usab alang sa kaayuhan. Pero wani magpasabot nga ang amahan nga Dios mga higala igsoon dunay asawa. Kini siya nagpaila lang ni, nagpakita lang ni siya nga kinigong anak og amahan, kung ato ni siyang tan-awon ang kahulugan ini mga higala igsoon sa biblical kibali nga kahulugan, ang buot pasabot nga duna kibali close relationship sa amahan ug sa anak. So mao na siya punto o point dinha nganong gitawag nga amahan siya o nganong gitawag nga duna siya anak. So buot pasabot nga nagpakita ni, nagpadayag nga duna sila suod o duna sila close relationship. Mao bitaw nga kitang tanan sa Isaias 64:8, ang ato yung real nga amahan mga higala igsoon mao ang Dios. Ay nga naman gihimo man ta, gipurma man ta niya sa lapok. Mao na nga tungod kay gipurma ta niya sa lapok, ang atong hulagway sama gyud niya. Iya yung gisundan ang hulagway sa Dios. Buot pasabot kining pulong hulagway sa Hebro pa nga pinulungan chilim, nga buot pasabot nga dili laman ang hulagway sa atong naong, gundili ang kinatibuk-an nga personalidad sa usa ka tawo mga higala igsoon nga sama sa hulagway sa Ginoo. So mao na nga gitawag ta niyang mga anak pod tungod kay doon naman tay close
nga relationship kaniadto sa wa pa ta makasala. Pero sad palandungon mga higala igsoon nga sa Isaiah 59 ug 2 nga tungod sa sala nato nahimo tang dunay separation sa Ginoo. Nga ang atong relasyon sa Ginoo nabungkag, ang hulagway sa Ginoo nabungkag usab tungod sa sala. Mao na nga ang Dios nagpakita sa iyang gugma even do nga kita nahilayo na niya. Ang iyang gugma wa mausab, wala mahilayo ang gugma niya kundili kanunay taniyang gipaila nga siya gugma man. Mawitaw nga ang iyang bugtong anak Juan 3:16 iyang yung gihatag dinhi aron sa pagpaila sa tao nga ang tao pwedeng makahimo, pwedeng mahibalik sa tiilan sa Ginoo. Pwede ta nga mahimo na pud nga anak niya. Kay ngano man ang Mateo 5:46 matud pa dinhi nga that you may be children of your Father in heaven. So mao na gusto sa Dios nga pinaagi sa iyang bugtong anak. Pinaagis kamatayon sa anak nga kung ato ni siyang tuuhan mahimo tang mahibalik sa atong real nga amahan. Kay ang Dios God way pili ni. Dili ni pilian. Malakyas 2:10 kitang tanan mga higala igsoon. Ang atong source nga amahan mao gyud ang Dios. Ma-Amerikano ka man, Ma-Arabo ka man, Mabisaya ka man, Makungking ka man, pero doon na tayo usang nga source nga real nga amahan nga mao'y nagbuhat sa tao. O mao na'y purpose ni Kristo. Mao na'y purpose niya dinhi nganong mianhi siya sa kalibutan aron lamang ta mahibalik sa matuod natong amahan tungod kay nahilayo naman ta niya. Og ang ngayan nato ni siyang simbahon Malakay 1:6 ang ngayan nato siyang iunor isip atong magbubuhat sa langit ug siyota. Mao na nga ang Juan 1:12 ingon pa dinhi nga yet to all who did receive him, kining him mao ni Kristo, to those who believe in his name, kung kinsa katong motuo sa iyang ngalan, he gave the right to become children of God. Pagkanindot mga higala igsoon, do natay katungod nga mahimo tang children kung atong tuuhan ang iyang anak nga mao si Kristo. Kay si Kristo mao may atong dalan, si Kristo mao may atong kamatuoran. Mao na nga kung ato itong tuuhan si Kristo, mahibalik ta diha sa tiilan sa matuod natong amahan nga mao ang Dios nga mao'y nagbuhat sa tao. O gani kining amahan dili ni ingon nga dili Dios gyud ni 1 Pedro 1:2 ug ato po ni siyang mabasa sa Pilipos 1:2 nga atong masabot nga ang Dios mga higala o ang amahan Dios ni siya. Ug ato pong makita Tito 2:13 nga si Kristo usa pud ka Dios. Og ang Holy Spirit pud ato pong masabot dinhi sa Acts 5:3 ug 5 nga ang balang espiritu usa ni ka Dios. Pero usa lang ni sila ka Dios mga higala igsoon. Ingon sa 1 Timoteo 2:5 nga for there is one God. Og James 2:19 there is one God. Usa lamang ka Dios ni sila pero dunay gitawag tutulo ka mga persona but only one God. O gani ang Mateo 28:19 atong masabot nga dinhi dunay usa ka ngalan. Bot pasabot dinhi nga dunay may usa ka ngalan nga Dios. Og imong masabot nga dunay tutulo ka mga person nga gawion nato sa pagpabautismo. Og ako na ning gi-explicar ninyo nga ang name dinhi is a singular word. Wa nimo ingon names but miingon ni siya name. So sa ato pa singular. So dili ni plural pero imong masabot dunay tutulo. Ang amahan, ang anak ug ang espiritu mga higala igsoon. O kining tutulo lahi-lahi ni silang mga buluhaton 2 Korinto 13:14 nga ang Kristo nga mao ang iyang pulong nga nagpakatao dinhi sa kalibutan ang buluhaton niya nagpokus ni siya mahitungod sa grasya mga higala igsoon. Nagpokus ni sa grasya kung ato siyang dawaton makabaton ta sa grasya sa kinabuhing walay katapusan. Unya ang Dios nagpokus ni mahitungod sa gugma. Unya ang balang espiritu ang pokus niya mga higala igsoon about fellowship. Mabitaw nga ang
Galatians 5:22-23 nagpadayag nagpaila nga kining espiritu sa Dios mga higala igsoon kung ato ni siyang dawaton akseptaron atong pasudlon sa atong kasing-kasing mamunga ta og mga maayong kinaiya. Mao na nga angayan ni sila nga tuuhan nato tungod kay do naman tay beneficiary nga madawat diha nila mga higala igsoon. Unya sa ako nang gikaingon do na lamay usa ka Dios apan dunay tutulo ka mga persona. O kining tutulo ka mga persona do na ni sila separation, do na ni sila lain-lain nga buluhapon, pero usa og tumong og tuyo. Og ang amahan dili ni siya maong anak, unya ang anak dili di pud siya mao ang amahan, unya ang Holy Spirit di pud ni siya mao ang anak, unya ang anak dili pud ni siya mao ang Holy Spirit. So do na ni sila separation sama gud sa pamilya. Nga ang pamilya mga higala igsoon sama nako nga doon ako'y duha ka anak. Ang akong duha ka anak dili na siya mao dili na siya mao ako. Unya ang akong anak pod dili pod na sila mao ang akong amahan. So doon na mi lahi-lahi nga mga buluhaton, doon na mi lahi-lahi nga nature. Lahi-lahi nga mga personalidad pero usa mi ka nature, usa mi ka apelyido mga higala igsoon. Mao po na ang Dios. Nga ang Dios do na sila separation nga personalidad pero usa ka Dios lang na sila mga higala igsoon. Mao bitaw nga ang Biblia nag-ingon sa Isaiah 45:5 og 6 nga there is only one God. Do na lamay usa ka Dios. O kini siya mga higala igsoon nagpakita, nagpadayag nga ang Diyos usag yun ka makagagahom. Daniel 4:14, 25 o 27 o Mateo 16:26 o Revelation 19:6 nga ang Diyos is omnipotent. Bot pasabot nga makagagahom siya. Almighty siya. Unya sa Job 37:16 o Salmo 139 og 1 ang Diyos of omniscient. Ang sa maning omniscient kana bang makahimo sa tanang butang makita os dili makita. Unya ang ikatulo omnipresent ni siya Hebrews 4:13 o Salmo 139 o 7 o 17 nga naa siya sa tanang mga panahon. Bisan asa ka naa siya diha. Maduha matulo naa diha ang presensya sa Ginoo mga higala igsoon. So ana mga higala igsoon ang ka-unique sa Ginoo. Ana ka powerful ang Dios nato mga higala igsoon nga bisan usa siya ka Dios pero do na siya anak, do na siya amahan, do na siya usay Holy Spirit pero sa ako nang giingon usa og tumong og tuyo alang lang sa gugma niya mga higala igsoon. Juan 4:16 nga ang Dios gugma man. So mao nay purpose niya pagpadayag na siya sa gugma niya kanato. Nga even though kitang tanan makasasala, even though kitang tanan nahilayo sa tiilan sa Dios mga higala igsoon, pero iyang gipadala ang iyang bugtong anak. 1 Corinto 2 Corinto 13:14 nga adunay grasya ni Kristo. Ug adunay gugma sa Dios ug adunay communion sa balang espiritu mga higala igsoon nga pinaagi ni anang tutulo ka mga pamaagi sa pagbuhat nila makabatunta sa gugma sa Dios mga higala igsoon. Mao na nga kung atong dawaton kining tutulo ka mga person nga usa ka Dios atong mabatnan ang matuod nga gugma nga gipadayag niya sa matag usa kanato. Wag yoy ingon nga makadaot nato kung atong dawaton kining tutulo ka person nga usa ka Dios ug ngani makahatag di kanato og beneficiary sa atong kinabuhi. Mao na igsoon higala karon nga namati sa akong programa atong isip-isipon huna-hunaon nato nga ang pagdawat sa balang espiritu ingon nga atong Dios, ang pagdawat sa iyang pulong ingon nga Dios, ang pagdawat sa amahan nga Dios usa ni siya
nga maghatag kanato og kaayuhan sa atong kaluwasan ug maghatag usab kanato og paglaom nga walay katapusan. Musa ayaw ni siya usiki, ayaw ni siya isalikway nga pamaagi sa Dios nga kamatuoran nga iyang gipadayag sa iyang pulong. Kay sa ko nang giingon, maghatod kanato og kinabuhing walay katapusan. Unang siguro higala igsoon dinhi na lamang kukutob hangtod na pud sa sunod natong panagkita. Kini ang inyong higala sa kahanginan. Manamilit sa matag usa kanato ang Ginoong Dios magapanalangin. Amen.